Meanwhile, Mag-agto na pud ko sa akong pikas nga trabaho. So gitawag nila kay naamang ko'y second channel nga didto gid siya na monetize, so didto ko ga-focus. Hey guys, welcome back sa atong YouTube channel. Karon in today's videos, ipakita na ako akong morning routine kung unsa ang mga buluhaton after magkape. So dili magdugay guys, but before we proceed to our videos guys, unta mag-subscribe ug mag-hit sa atong notification bell para updated ta sa atong mga videos weekly or monthly. Hello Philippines, sumanagid ta no nakapangapino. So sunod is atong i-prepare ang atong bahog para sa atong butakal, anay ug atong mga baktin. Kaning atong duha ka balde nunaan ni siya hinugas, pero kaugalingon ra ni nga hinugas dili ni siya kinulikta para makaiwas ta sa posibleng dala nga sakit nga gitawag lang ASF. So sunod is atong tansyahon ang pagbutang og tahop. Kaning nga tahop no dagko ra ni siya okay ra man ni kay butakal ug anay kusog di sila mangaon. Naman puy kuan pino nga para sa lang sa baktin, matukan siya pagdagko kadtong gamiton. So kani is ibahog na natong atong hinugas diri sa akong anay. Kani pud nga anay swerte kaayo ni kay isa ra ka adlaw gikan pagkalutas ang akong mga baktin nanguwag na paupa dayon pabor kay naman tay butakal diri dol ra kaayo. So paupa tulo ka upahan wag tang na ang iyang pagpanguwag. So buros na gini guys, kwarta na gini, dili pareha sa uban nga mga nay-anay tagpila ka simana or abtan pagpila ka bulan adi sir manguwag. Ako bisag luhagan ni kaayo, swerte kay para sa kuha kay pila ra ka adlaw manguwag na siya. So guys, dito na pud ta paingon sa atong laki kay atong bahugan. So tuwara siya dito. Humana nato ang bae karon na nabahugan. So paingon na ta. Tuwara iyang bahog na kaandam na ato na siyang kuhaon guys. So oras sa gutom na gid siya kaayo. So alas 8 man gyud usual na ako tigmata kay bilar kaayo kay mamang na dito pa man ko nagpuyo sa kuan pikas balay. So kani among payag. Sunod atong bahogan ang akong butakal nga hago kayo kay halos kada semana na ay magpaupad ring nga mga tag-iyag anay. Suswerte pud para sa kuha or pabor kay naa pud tay kita every month. Tapos bahin nato ibaligya nato or pwede nato buhion para atong padakon. So karon guys, naa na ta diri sunod sa atong baktin nga bahogan. So magprepare ta para sa ilang bahog. Natay gamay diri nga feeds para sa ilahang gitawag lang starter. So bahogan po nato ni siya, butangan nato betrasin para vitamins para kusgan pud ang ilang lawas og daw dali sila mudako. So karon ibutang na nato atong feeds diri sa atong kuan bahoganan nila. Ginagmay lang nato kay tansya-tansyaw nato kay basig igiton sila. Kani nga bahog no starter o gitawag nila nga hog starter nga feeds. So bahog sa gulang nato na siya tahop nga gamay, then butangan nato siya tubig or naay gamay nga hinugas para masanay sila hinugas og dili sila masanay nga feeds kay basig maabtan nga wala tay kuan budget para pangpalit og feeds. So mukaon sila bisag maumaura ning atong ibahog nga mga hinugas gikan sa atong panimalay hinugasan. Kung makita po niyo no pagbutang nako no nag-inilugay sila, makita gid nga paspas sila mangaon. So gituyo ko ni nga sa gulan is lag hinugas kay para matunga po ang atong budget or para dili ra pud ta magastuhan. Everyday pod is kada buntag gid is hinluan gid natong atong baboy. Naaman tay kuan diri sinalog gikan sa ulan nga tubig. So ato ni siyang hinluan ni ilang hugaw para mahinluan pud para maiwas pud sila sa mga sakit nga posible nga modapo sa ilaha. Nihira ko taman guys sa akong trabaho nga after magkape. Susunod man gud ani guys is napa ko'y buhaton nga ibang nga trabaho except sa pagbahog sa atong mga binuhing baboy. So guys, so kung makita nato or madunggan po nato na helicopter. So pag mga bata mi sa una mga hadlok pa mi so magkarakara karon kita nato siya. So pakita nato ang helicopter karon. So garobing yang lang yata na sila. a few moments later. Mag-agto na pud ko sa akong pikas nga trabaho. So gitawag nila kay naamang ko'y second channel. Na ako'y second channel nga dito gid siya na monetize. So dito ko ga-focus. Mao to'y nag sustain sa akong expenses o
expenses pud nako para sa online Toby. Hope you support our hope you support my second channel. So di na nako siya lang sa i-mention. So ayun na, bahala na to. Okay na to. See, thank you guys.